Asa na ka sir? Taas yan low. Ay, mainit na mainit. Go, pintal go. Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. So karon kay May 26 na ta. Dispira sa pista sa Bugo no. Ya, mapay pag humano mo pumainit ya. Nakapalit kong pintal ito. So, kuan. May buntag yung tanan no. Dito balik ka ni. So ano, magtrabaho magtiwasan ni. Magkating ko dire, dinig human. Mag tiwas mo sa design ni master niya. Kunya daw pakita ni human na kay murag puno na kong cellphone, puno na jud kayo. Gamay na lang kayo bibili niya, gig niya. Kuan. Basin dili natin makaboto ta sa video pero pakita niya punta mo sa resulta ng yung gibuhat no. So trabaho sa migbanat dire kay puno na kayo. Ako cellphone niya, puno na po kayo kung kay permi waiter ng tuog no. Oh, ya. Kita tayo balik ko niya ha. Ay magawa dia nya. Stay tuned mo kay pakita mo sa output ni master. Yeah, kita sisiyo. Ayo. Nay. Nay. Wa tahu. Nah, bawang dali ta. Wah, kom. Kani siya gahe kani pusol basa din luwayan. Luwayan gani mo. Oh, di ba? Si. So, dayon. Alsar ko na. Puno ra kabok no? Puno ra kabok. Dara na eh. Sano lang ko na. Resibo lang. Okay. Para kan cuy. Selamat ba ya? Para dia mabungkag bastro lang. Asan na butang sir? Uy ay! Sud man. Hapit na mi humano nya. Kaon sa ko nya. Amo siyang tiwason kay paraon nya tingba lang yung tanaw no. O karon kaon sa ko. Nana kaon mga kay nanang service tingog lang ta kaon na. Nanang service ay nagpacking na. Ara na service. Kanang kilid mo na among gibuhat to. Tisiran sa loyo lang sa mo tanaw. Adto na i-final setup. Tiwas tanaw ha. Alsa sa mi. Suko man ka. Sangit. Lawas. Apo na sa butangan sa trap no. Sa Marialina Catering Services. Darang finish product ni Master mga ga. We're good to go. Adto na mi. Oro siya. Ayos kayo no. Chuy kayo. Chuy kayo sir. Chuy kayo. Murag ikaw. Ano mo na build do? Lagi. Kana ko? Yan to na ko. Sir. Go. Bye. Puro na good. Play TV. Doklo nila dito. Suko man ka. Ano ka sir? So, kato ding balay-balay ganiha mga katambay no. Katong gisuno ni Master. Itong design na mo. Mo di siya actual nga picture kani nga picture mo na yung actual picture. Gisunan ni Master no. So, karon are ko balay kaong ko yung kuman maligo kay pamilakaw ato. So, digamo diri din lakaw ta dito. So, padong namin sa mong tukar mga gano. Ito na pinong simbahan niya. Kami mga gwapo. Lakaw rami kay may service. Ang mga bating na nagsakay na. Oo, gwapo ka. Sakto lang. Sakto na. So, doon na nga tumaga niya. Adray, na service ay. Ye, fire ato ka to yun. Kape kay naog. Padong namin tukar. Ay. Pag ganito kar, kapoy na hangos naman. Ngay. Sugod na mga ga. Sugod na. Kami na lagi paambot na to. So, sugod na may padong. Special mention. Special mention eh. So, sorry kayo no sa among mga kauban sa UW no nga nalangay gid mi gyud
Hindi ka na kompleto ang membro. Sinsya kayo niya. So, ano no? Shout out no kang Sir Sangay Kinit Ibanez no. Sir, congrats sa imong kasal sir. So, wish na ko nga you will have a happy and prosperous wedding. Nasa naman. So, okay ka? Papa Japon. Ay! Boleh lang nag-intro ni mga ka. Ikaw man na mo intro. Ikaw man nila di ay. Kami na po sunod. Yung padungan to. Bali na po na to. Shoutout sa mga natin no. May tanaw sa mo ang tukar-tukar. Manami. Tangay gwapo. Manami. Sila na po. Ikaw man nila. Boler nih mga ka, boler nih. Ang paborito nga part ni Agaw. Hoy! Luwa ka! Kita bat? Hoy! Maro kay ka. Taghatag yaw ni sobra, taghatag yan sobra kamao. Agaw intong. Pictorial lang mga katambay, pictorial lang. Marang hapit na ni Mamang, pictorial naman. Chihuahua. Wake. Sakay na engine. Duhang to kay. Dora. Kita nang dozer. Ano to tong gikan? Tabang ta. Tabang may handos. Dura. Doot bo. Ayaw sakay ay. Doot ay. Gigi. Wah. Sugana ni muloy. Ini yung sapatos no? Ini yung sapatos no? Natag ni Master mga ga. Pinistahan. Rilo. Sarasa. Oy. Di wonder. Sulot-sulot ko lagi na di wonder ang buwing na eh. Sa ako ni sir, natag ni mama banyak. Na standby, wala sulub-sulub, guba ko ron ng battery. Kaya lang nito. So man may tukar no nya. Ato may sa nailon na may kuhaon dito. Paabot may service. Dugay kayong service mga ga ya. Lakaw lang sa ning sir. Kaya mo to sa guys ano. You watch me. Ya, ngita ko na may kaon. Wala na kaon. Wala na kaon kay wala na may trabaho man na trabaho. Ingon manukot na lang sa mga talentino. Papalit mi na suhulan sa mga racket eh. Masuhulan na meron. Bye. Thank you. Bye. Be smile be. Hi sa tong mga viewers. Salamat ma'am. Ay, nihapon ta daan diri. Ga utang na pod ga. Bato ay. Matik na utang birmen unsa ta kay. Nagbayad sa konti sa akong sideline. Bayaran di ka. Ang bato ay mo ga. Way dagan. Utang na saya. Matik. Ibalik ang kahayag. Matik. So, masita na karong adlaw mga katambay no. So, shout out kang Sir Dan Paul Mahinay no. So, sa TF sa katong design sir, salamat kay sa imong gihatag nga talent face no. So, ang gihatag ni sir sa mga kay 5K. Kay so, mamubungat si master. So, sila rin bahala pila ilang ihatag sa mga. Kay wala man dyan ay fix nga presyo ang among design. So, sila rin bahala. Satisfied mo sila sa among design. So, mo to nga 5K lang ihatag. Nindot na taman daw sila. Mo to yung ni sir. Nindot na daw kuno kayo. So, salamat kay sir. Shoutout sa mga niya. Shoutout sa kang Ma'am Liani Paduga no. Sa pagpasakay sa kuwapo ng ulig ikan sa Marialina no. Sa katong designan yun niya. Nakisakay ako ko ma'am. Nakampamukong ko. So, shoutout sa mga ma'am. So, kang Gamaki no. Gamaki. Mac-art ni Lumala. Shoutout ga sa sigig sa pirming pagpautang sa kuha. Bisag pirmi dili ang bayad pero please makautang ra punta pirmi no. Salamat kay sa panihapon. Og sa kang Jilin. Salamat kay sa mo sa tanang karon adlaw no. Hey. Mubalik pa ko dulang master kay
para ikaugma sa pista no. Yung sa atong makuan. Naguro ipabuhat sa tuwa. So balik ta dito. Then mag-ilis ako dire. Ya. Wag mi nag-abot ni mama, wag mi nagkita. So mo sa tanan karong adlaw. Hope ko nga nalingaw mo. So ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel Ganoy TV. Anay out. See you.